lang sa panahon ng latest news. Gayon sa linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Morlas. Sir Joseph, may butang, sir. Maayong buntag usab sa Ariel o sa ato ang mga sukti paminaw ug sa latest weather update para karong adlaw Domingo. Ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan ng dagat Pasipiko mo'y weather system nga nakatuto sa ato ang nasod. Samtang ang ato ang gibantayan nga bagyong Bualoy mo ning kaning bagyong si Upong nga ana gawa sa atong Philippine Area of Responsibility na makangi as of alas 3 sa kadlawon diha sa may 1,075 kilometers kasadpan nga nabahin sa Northern Luzon. Ug karon wala na ni epekto sa bisanasang bahin sa ato ang nasod. Ug apil po din ang paghinaw aning habagat o southwest monsoon. Maong sud sa 24 oras ang tibuok Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo makasanati ta aning maayong tempo sa panahon o generally fair weather condition gawas ang gihapon aning mga pipila, mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pagulan dala sa easterlies. O karong mga oras ay noon, wala nakita ng mga pagulan na diri sa Central Visayas area. Para sa akin sa itong hangin o kadagatan, ang tibuok Kabisayaan, adunay hinay nga sa kasarangan nga hangin, nagikan sa amin ang silangan, nga na sa habagatan silangan, o ganong kadagatan, adunay ni malinawon nga sa kasarangan nga mga pagbalod, wala tayo isa nga gale warning. Sa Cebu atong dagat monas ni sa alas 8:22 karong buntag nga gimabon nga 0.1 meter ug motaob sa alas 2:12 unyang hapon nga gilawmon nga 0.8 meters. Atong temperatura 25 to 32 degrees Celsius atong haringadlaw ni subang sa alas 5:33 sa buntag ug mosalup ni sa alas 5:36 sa hapon. Ug mga latest diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas do Este, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph. Happy Sunday sa Pag-asa Mactan. Welcome sir, happy Sunday sir. Okay, good morning. Mga pamukaw, uban kang Cobra in action. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Pinagi ni Sir Joseph Morlas, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update nining adlaw nga Domingo pitsa 28 bulan sa September tuig 2025. Salamat ni Sir Joseph Morlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Adunay live na misa mutambong o magamputa kung balitanin atong dakbayan mahipalugayon ang katauhan balita sa trapiko inyong masayran sa Lapu-Lapu City TV News #1.